Gitrabaho na ang rescue o holding center sa Mandaue LGU alang sa mga indibidwal nga mahipos sa kadalanan. Gipapaspasan ang pagtrabaho sa magsilbing temporary facility diha sa compound sa City Social Welfare Office sa mga ma-rescue sa kalsada. Usa sa karaang istruktura ang i-convert aron magamit sa maong pasilidad. Matud sa City Administrator, gimando kini sa mayor aron adunay magamit nga lugar nga kaistahan sa mga ma-rescue sa CSWS. Ang taga-DGS ug City Engineering ang mitrabaho aron makonstruct ang maong pasilidad. Surprise siya ba nga city highly urbanized nga walay inana nga facility nga simpora man ang takayo. So that day in-order dayon siya sa DGS nga nangitag lugar diri mo ni nakit-an. Gikinahanglan kini sa tong opisina tungod kay doon na magoy mga families nga nasa street, mga individuals nga nasa street niya wala tay kabutangan nila temporarily while we look into sa ilang relatives or families or reintegration.